Samtang tapos kita sa mga detalye sa mga balitang regional usa ka daycare center worker naghunos siyang kabalingong kinabuhi sa Olutanga, Zamboanga, Sibugay. Samtang biktima nagbilin og suwat nga nangayog pasaylo sa iyang gibuhat. Kami gang Mar Alawan alang sa dugang report. Balita sakto sa hapon. Naghunos sa ihang kaugalingong kinabuhi ang usa ka daycare center worker sa Purukutsu, Barangay Nuki, Olutanga, Zamboanga, Sibugay kagahapong adlaw, Oktubre 3, 2023 sa may pasado alas 10 kapin kulang sa buntag. Naila ang biktima nga si Annabel Campayna Patak, babae, 32 anyos, Minyo, taga Purok 2, Barangay Esperanza, Olutanga, Zamboanga, Sibugay. Subay sa inisyal nga investigasyon sa Olutanga Municipal Police Station na sayran nga sa may alas 9:30 buntag ni atong adlaw na nanghid matod pa kining biktima sa iyahang bana nga si Dennis Baluro Patak, 35 anyos, usa ka LG worker nga moadto siya sa LGU office aron mag-withdraw sa iyahang sweldo apan wala na matud pa kini niuli. Apan pagka alas 10:20 na diskubrihan na lamang sa nagngalang Uldarico Manos Escotuto, 37 anyos, Minyo, usa-usab ka LG worker ang biktima nga nagbitay og gahikot og cable wire sa ihang liog sulod sa usa ka abandonado nga balay sa nahisgutangan lugar. Nasayran nga nagbilin usab ang biktima og sulat nga nangayo og pasaylo sa iyang nabuhat. Ang patayng lawas sa biktima kasamtangang gipahimutang na karon sa kabanay niini. Saktong balita kami gang Mar Alawan sa 104.7 Music Best Radyo Sakto Pagadian. Sa dugang sa mga detalye sa mga balitang regional, patayng lawas sa usa ka estudyanteng namatay. Human batod pa gisagpa sa usa ka magtutudlo. Gipailawom sa autopsy karong adlaw. Alang sa kompletong detalye sa maong balita niya report. Balita sakto sa hapon. Gipailawom sa autopsy karong adlaw ang patayng lawas sa grade 5 student nga namatay human batod pa gisagpa sa usa ka magtutudlo sa Antipolo City. Kini aron masayran kung unsa gayod ang tinuod nga hinungdan sa pagkamatay niini ug kon mapamatud-an nga tungod sa sagpa pasakaan gilayon og kaso ang maong magtutudlo. Sumala pa kang Police Executive Master Sergeant Divina Rafael, ang Chief sa Women's and Children's Death Section. Wala matud pa nadayon ang autopsy kagabi tungod sa kakulangan sa death certificate. Hinungdan nga karong adlaw nibalik sa Amang Rodriguez Hospital ang pamilyang gumikib alang sa death certificate o gidala sa Camp Crame ang patayng lawas sa 14 anyos nga lalaki aron didto i-autopsiya. Samtang kasong homicide o kasong paglapas sa Republic Act 7610 kun Anti-Child Abuse Law ang posibleng atubangon sa magtutudlo. Sa pagkakaroon, parayon pa nga nagbaygayon og dugang investigasyon ang Antipolo Police sa maong kaso lagip na ang Department of Education sa pikas bahin. Sigon pa ni Rafael, ibalhin ngadto sa Heaven's Gate Funeral ang patayng lawas sa bata tungod mutabang ang barangay ug lokal nga kagamhanan sa Antipolo sa mga galaston tungod nagreklamo batod pa ang pamilya sa mahal nga bayronon sa San Pedro Kalungsod Funeraria. Saktong balita ni kamigang Giselle Lagumbay sa 104.7 The Zambi Music Best Radio Sakto Pagadian.